mga TikTok families and friends and followers. Ya susama nuya. Ya. O hindi sa ngi amlik sa mo ya wo malasaw ngi ngalok ya lelawa wo kimi ay cross. O mga family ay apparentos. Ya lelawa wo kimi ay cross. Ya lelawa ko kang imay. Ya olimi ay leyo. O luau pipi. Oleh ulu. Ya man mo soya. Ya fafkai dia kuah. Mongi fa mangyanga fafkai dia kuah lang fuai. Fafkai foi dia kuah bau dia mai foi ninguém ao sambu muli. Oleh ngai masinga. Ya koyo sianga. Ya fai winga foi dia ngai kau sanga koe kasial masinga. Ya popola ya macha pesco. Nga mako ngay amlik sa mo ka ungale ole fang fewo sa pesco au oi apia ole hot sauce ya ole upo ya o mga faila ulok ya ole aso fo ya iluma maai si ifa fiu aku kamale o po ela sa ya so ko fora ilu au pipi ko vai mai a tofia ai ia macam-macam mai pia kala jokes ese man mga yon ya sa ngi amik sa mo mga ya mi ay sa mo kiro ka ko ay ngi Amerika fia ay mi ay sa mo Cek ya luau pipi. Fafkaya kwa siya ang kofoma ima antisina. Mo luau pipi. Okos maayo. Ya. Malimua. Magkingwa o marwa de nga ay. Marwa nga ay. Mafulas sa. Ya. May ay nga tivay nga sa. Ya. Tapos kaya ile ako lang fuwa. Wala may ay fuwa ay may ile ako. Yo kakuwa nga. Ya si ko sakas ya sus lakat sa pesco nga makoy American Samoa ulit sa pesco ring wala fang dia fa fi uwan dia ay ko kasi mga yusud number 1 wa pipi Melo que lengero ang kofoma. Mga fay ngolang luau pipi. Awisi luau pipi quero faca wisi isi fali. Usa wa kere ya luau é desse pipi. Alis me uyan. But this one if I read Uncle Ngoya Foma, number 1. He made the best one. Iyo sakala ko nga. Ay manglia ko nga lasa. Mau nga labasing nga lengea so pa iyo diri. Makapwa ifalay raw awul fupa. Ya lo fatu from divine. Go Steelers! So far, so far.